Ikaduha ko mabantayan, basta bitaw, feeling ako nga basta, barag pa doon na ka mabasted, perminti niya i-emphasize ang word nga friends. Good day, people! Yeah! Welcome po sa lang edisyon sa atong Q&A portion! Siyempre, kaninang hapon lang ko hatag sa akong question o para sa atong question and answer portion ang pangutana para ni sa mga lalaki ti mailhan nga murag dili kaniya sugton ha dagan kayo yung mga nagtubag diri but before na ko ni siya tubagon salamat day sa Hobby Express Instant Bihon. Thank you very much. Grabe sa kakarton na ginailang gihatag sa kuha. So kung naandan ninyo na mo instant noodles, instant pansit canton, ha. Karon na instant bihon dagang kay flavor. Na ay seafood gisado. Aning orange, oriental gisado. Apple green. Ang chicken gisado. Halal ni siya, halal. Alright, salamat ani, salamat, thank you very much. Dali na kay pagluto ani. Magpabuka lang ka og mga 1.5 cup of water tapos imong pabukalan in 3 minutes. Tapos kuhaon nimo ibutangan oil og seasoning, wala. Nga na ra ka simple. Okay? Thank you very much. Hobby Instant Bihon. Sa atong question, ti mailhan nga di kanya sugton. Si Don Colas ang pinakaunan na nagtubag. Iyon siya, wala siya ipakinimo. Washay L. Si Abdul Rahim Klit Akabod. Dapat manggod kung manguyab tang mga laki ato sang i-check atong kaugalingon kung naabatay kwarta nga ikabuga sa atong panguyaban. Kwarta gyud. Burag na ni siya hugot. Piling na ko na busted ni siya kay way kwarta. Kay mao nay usa sa mga rason nga nung sugton ta sa mga babae. Bisag murag tadtaran atong dagway basta daghan ra tag kwarta siguro na bisag kidhatan ra. Fairness, depende sa edad. Pero sa bagay, no? Imagine ninyo kung sa ako pang giingon sa uban akong mga vlog, basta medyo pangit galing ka. Pugsa dito nimo na idaan sa kwartahay na lang. Si J4 Almonia. Dagan siya mga gipamutan diri. Dili magdugay inyong conversation. Pirmi mo ingon nga iasa na ako kung mama, dili pa man ko pwede mag-uyab-uyab, wala pa ko ka-move on, scared daw siya sa relationship, busy, walay time. Very good, dagan salamat. Si J. Ligan, kanang magsige lang siya og as nimo og favor, kanang makagasto na kaog ayo og nag-effort na kaog ayo para mapakita sa iya na bisan unsa pa na diha imong buhaton og paningkamutan basta para niya pero pag chat kay naka-online siya hanggang notified lang ang drama. Notified ra. Sa bagay no. Stod alila mo din nakasakit bitaw. Grabe na imong gasto, mga mahalon na imong gihatag, imong gigasto. Pero di gyud siya ganahan nimo. Wala. Zero gyapon. Naiuban bisag dahon ra, bisag candy wrapper lang. Gihatag, oh my God, grabe kayo siya ka-sweet. Oh my God. Grabe. Candy wrapper lang. Grabe na siya ka-sweet. May mga laki diya, muna kasagara mga sinyalis na medyo padulong na ka mabasted. Medyo sakit man siya pero number 1, kung ang babae healthy, sukad niya nanguyab ka, nahimo na din siyang masakiton. Pag text nimo, anggad nimo, oy ka nang pwede taman lakaw. My God. Nito kar akong headache. Labad akong ulo. Sumunod adlaw na po, text na po ka. Amano umaka niya kay akong sinus sakit kayo. Sipon yung ubo ko. So adlaw na po, nanghanggat na po ka. Grabe, ano man, napiang ko, di na ako malihok akong kamot, na-disgrasya ko pagtukod na ako. Mahimo siyang masakiton. Tanan na lang invitation nimo, magsakit siya. Kung di man kayo siya magsakit, iyang relatives ang magsakit. Murag ikaw ang gadala sa virus.
Ikaduha ako mabantayan, basta bitaw, feeling ako nga basta, barag pa na ka mabasted. Perminti niya i-emphasize ang word nga friends. Kabalo kay, grabe, ganang kiko nimo yun nga friend. Alam mo, you're such a funny friend. Kabalo ka lingog yung kay kakauban nun bay. Chuy kay ka nga friend. Kabalo ka, my God. Basta bitaw, wala ka, mingong ko nimo friend. Pag perminti emphasize ang word nga friend, kabalo ka, I'm so lucky to have you as a friend. Mailhan na medyo padron na ka mo busted kung ang iyang mga reply, ang imong message o PM murag essay type 25 points, one half sheet of paper back to back. Ang iya ding reply, puros ra mga consonants. Kung dili, puros ra emoticon. You know what? Kanang ani magod na kung may din siya, K. Sa katasi mong gisulti ang iyang reply, K. Kabalo ka, favorite kaya na ako ang kuan na, tapos ka na kuan na, malingog yung kuan na, ikaw, paborito mo ni mong kuan, mo reply na siya, yap. Sa katasi mong istorya ang tubag, yap. Diba? Grabe. Ang worst pag yun, nagchat kag alas 5. Tagandi kag emoticon nga zzz, kay sleepy na daw siya. My God, alas 5 sa hapon, sleepy siya. Ay, sorry kay hagay, sleepy ko. Alam mo na, kani, nag-abay na mo. Dili, feeling niya mura kag nay kurikong. Pag mag-abot lang yung tuhod, buramog magnet ba nga north pag mo anak, pak mo distansya dayon. Mag-ana lang yung magdikit lang yung mga siko, pak mo distansya dayon. Ayon niya, buragin mo magnet north to north, south to south, mo repel. Pag medyo kabalo ka nga murag sa jeepney, kunwari pa sumangil ka, patulog-tulog pa na, pag mo anak ka, siya po pa anak po, mulikay. Ay! Sorry. Alam mo na yan. Ayaw niya, bes. Bisa pag ikaw pinakahamis o panit, pero ang treatment niya burakag na ikurikong. Alam na, masakit yun. Kani, usahay. Pag text or mag PM kag Monday, mo reply siya, pero sa Friday na. Tapos balik na punta sa iyang tubag nga K. Tuesday ka nag-text. Sunday na siya nag-reply. Nagpa-load ka para makatext sa iyang buntag. Sikag hulat. Gabi na ka siya naka-reply. Ningon pag isa, sorry, kanang busy ko ay. Karupin ko naka-text nimo. Kanang, di nagay ko makatext sa kay sleepy na manggug ko. Yun na. Tanan mga jokes imo nang gisulti. Tanan sa mga jokes sa Bitok-Bitok University imo nang gisulti. Pero yan na diba? Tanan jokes imo nang gi-download, gi-apply na nimo. Pero yan kinata. Taod-taod na pamanin mo dyan. Sigtan o sarilo. Total. Kita muli. Nako. Ang style sa uban, tungkol kaya di sila ganan, kauban nimo, ilang textan, ilang friend. Friend. Tawagi ko friend B, igna friend nga. Kailangan ta magkita. Sige na friend B, i-text ko. So pag uban nimo, pag send nimo, excuse me kasi lang. Hello. Ha? My God. Karon dito i-submit atong project. So kailangan ko mo na diha pag sure ba? Di na pwede karon na gyud. Pag sure diha, kanapa ko karon na gyud? My God, wako kabantay. Karon mao ba? O sige manan ako diha. Kay importante ba gyud ang studies? Oh, importante gyud kay ang studies. Mo gyud to priority. O sige na lang. Tanaw ka tamig sini pero importante ba gyud na. Sige, thank you kayo. Ala, oy, sorry yung kayo ha, kanang
Naman di may project ko manon. Sorry yung kaayo. Ha? Mulakaw na ko. Tiksan lang din taka. Basig tomorrow na ha. Okay, bye. Tiksan din. Okay kay Besh. Salamat, Besh. Ana. Usag yun sa mga sakit kaayo. May galing karon kay nanay mga social media sa among panahon sa una, mo may social media mo hindi na mo makitang ebidensya. Karon sakit kayo kay makitang ebidensya. Most of the time, gihanggat nimo siya matug beach, moadto somewhere, mag-camping, matanog sini, mag-outing sa mall, may siya ay sorry kaayo ha kanang di mo gutugta ni mama tapos kanang di kay ko kanaglag karon kay delikado kaayo kay kablo ba martial law ba ang Mindanao. Tana, hope you understand. Pero sige lang, basi na time. Sige, okay ra, it's okay. I understand. Kapag kaugma nakita din nimo, nag-post sila, nag-videoke sa mga friends, na sila sa mall, enjoy kay sila, puro hubog, nag-party-party. Oh, alam mo na, taka mo sad, please lang. Kung kabalusad mo nga burag nga na padulong, ako sa inyo, ay na lang mo pagpangutana kung busted ba mo o dili, alam nyo na, undangin na. Manaw na po mo ka tita B, tita B, wako nang ipansin ba, ipadayon ka na ako ni. Doklon tulid mo ba? Kabalo na ka na natanan ang sinyalis, di siya ganahan sa imuha. Oh, di ay na pagpangutanag, ganahan pa ba siya o dili? Gusto pa magini mo nga, iharap-harapan ka sa ting, sorry, I don't like you, kanang bagtakon mo kalis nga pag kag ilong, tapos kung munganga bito ka, makita na ko imong utok diritso, iyo ganahan nimo ay, pertig yung kaayo ay, sorry, batik kang na, oh, gusto ka, naong ka diritso. That's it, ang atong mga timailhan na padulong na ka, mabasted. Sorry, brada. So, kung na mo'y friend diha, kamo mga babae, na ikapangoyab sa inyo, o buradigya po nila masabtan nga medyo mabasted na siya, itag siya ani nga video. Don't forget to subscribe. Kung sa Facebook mo nga tanaw, i-like ang akong fanpage, Bitog-Bitog University. Pero kung sa YouTube mo nga tanaw, don't forget, i-click ni Aman to Dapit, dire, subscribe. Alright? Maraming salamat. Thank you very much. I'm out. Bye!